Dapat awig ko anak ko yung sana. Oy latik. Ako latik. Unsa man ni taligsik man, di na gyud ta kahimo og content ani. Unsa man ni Lucio, dili sa tamag kining tawagan ning Di ba na nagigig ko? Isa mi magbayan? di sa tamag bayan karon, gusto mo malingaw? Gusto. Ha? Tisoy? Gusto ka malingaw, Tisoy? Ikaw, big boy. Ikaw, gusto ka magkuhan? Yes, gusto ko malingaw. Ikaw, Maria. Gusto kayo. Ikaw. Gusto ko. Kini si Claire, gusto ka malingaw? Gusto. Ikaw, Lucio. Gusto kayo. Kini si Princess. Gusto kayo. Sige. Kaya gusto man mo malingaw. Naman ko'y kuhan dito. Na ko'y kining bula pulo kabuok. Pakitaan ninyo. Ang tao na mo. Okay, kuhan dito. Baso 5, pagkuha mo. Okay, asa naman na ito ang kuhan diha? Ay, dara. I-plastarin nyo dito sa tunga ang lamisa, be. Lamisa. Plastar na kay gusto man juga mo malingaw. Okay, sama ni. Kaya ginagmay pa premyo ra ni ha kay gusto man juga mo malingaw. Sige, sama ni. Magpa-premyo to. Ilin niya ang 5 kabaso. Bikulob. Ilin niya. Ibutang sa ibabaw. O kana sayon na kanya tong dula. Okay. Mao ni. Ang una ninyong buhaton kay mao naman na ang posisyon sa tuwan dula. Okay, pagpili mo kauban. Upat. Pagpili mo kinsa inyong kauban? Sige. Kay naka-decide naman mo na ko ano? Magdula. Okay. Example lang tamo kung saan pag kining kuan, kung saan pagdula ani. Ani no? Ani ni siya pagdula oh. Sama na. Sapol, bato ana sa loob. Bago to pilan. Kulod. Ganto na mo tumusyo. Yes. Yes. Pakana. Nakuha na siya, sulod. Ang katong nakasulod, parehas na ko. Ikaw may nakuna. Yan Ikaw nakun. Nani premyo? Relax lang dia. Ay, Pagkahuman ako, kahit umanay man, kung tayo, kaming Lucio. Muabalin na pagod dere, si Lucio na po. Si Lucio na po, okay. Wala ra kasayon. Okay. Ni wala diri ako tong una naman. Dito na sa likod. Sa likod. Sayon na kayo tong ano ga. Ginagmayay ra ni aron malingaw ta. Kay ano? Taligsik man. Okay, taliksik. Isa po kayo mag-content man gud sa kuan. Taliksik niya. Ang uban Karon bawal magkasakit. Gani. Ang uban ba yung ligo? Mo gani wala go, kinsa mo wala go dire. Oy, kasabot to magkamo. Kasabot! Ang atong premyo ani 1,000. Sama ka daog. Para ganahan mo na mo dula. Pakita na tong premyo. Sige. Sige, kana mas mayo. Isa ka kamot. Very good. Ready na? Ready? Okay, go. Go, Lucio! Go! Fight! Go, fight! Binibis. Go, fight! Oh, no! Yes! Go, fight! Yes! Go, yes! Sabangan magbuhat. Sabangay, oy! Yes! Go! We are winning this time! We are winning! Yes! We are winning this time! Go! Sige yun. We are winning this time! We are winning this time! What are you? Hala! Ayun lang mo kamo. Sige. We are winning this time! We are winning this time! Hawabi. Maria! We are winning this time! We are winning this time! Sama na. Maria. Bali masilo. We are winning! We are winning! Ngayon happy Maria. Wala kami na kumapasangkit! Ay, no! We are winning this time! We are winning this time! Tabangin.
Ay, kaya mo kamot ka? Okay. Go, go, Big Boy, Okay. go! Go, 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 Big Boy, go, Big Boy! Go! Hapit na tama! Dog! Go! Ah! Very basic kami, Big Boy! Okay. Ay! Isa na lang! Go, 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 go! Ah! Go, go! Balik ka naman! Yay! Balik ko patong! Go! Go! Balik ko patong! Go! Oh, mana. Si Maria, manggod, haod kay si Maria, oh. Oh, patira si Betty, patira. Retira, Betty, anaon, Maria. Oh, ana, lagyan tato, Maria. Sas. Okay, paminaw. Katirang dua. May katira. Sige na, tisoy. Ko lang sana. Amo na. Ate, wakatira ang duha. Ge. Oh, sige, ang nilaog kay sila. Okay, dara. Yay, dogman! Wa ba ka kabalaon sa dahilan? Isa. Sila ang ikaw ang dahilan mo na napili sila. Oy, gisingot ba akong taman? Gisingot ang taman do. Di ka kabalo. Dili ko baraw. Oh, sige, bye-bye. Ug Oy, bye. ang nakapildi sa ko si Lucio, mo siya agit siya.